Okay, maing mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, ninangatong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Martes. So karon na yung adlaw ang mahigala no, pitsa 29 mao na gyud ang Episcopal ordination sa akong suod nga higala, akong matud pa contemporary no, si Bishop elect Glenn Corsiga no, nag-abot pa may ini mahigala sa St. Joseph Seminary College. Siya mo'y amuag kining bidol no, siya mo'y amuag matud pa presidente sa grupo sa amuag batch mahigala no. So dako na tong kalipay mga higala, congratulations di ay no sa pamilya usab ni Bishop Glenn Corsiga no, kay kaganin na nahuman naman nakuha naman nakuha naman gyud mo na nga kaganina panayon gihapon mga kanotong kalipay. Ubay-ubay gyud ang mga bisita mga higala dihay mga taga Diocese of Ipil, diha si daghang kay mga kaobispuhan no dinha ganina no. Daghang kayong mga obispo nga di bana-bana mahigala mga 35 kabuok no pastilan no. Lipay kay ita mahigala and we are so proud no. Garbo kay nato nga mga taga Negros Diocese of Dumaguete nga doon na tayo lain na po no napari nga nahimong usa ka obispo. Nala no abino adlaw karon nga Martes no pit 79 na kini sa bulan sa kining Hulyo. Abino arita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy ang atong Saint of the Day karon tulo ni mga higala ang nagsuon nga si Santa Maria, si Santa Marta o si San Lazaro. Mga kamuno sila mo ni mga higala ni sa atong Ginoong Jesucristo nga may abi-abi sa atong Ginoong Jesucristo sa iyahang pagbisita. Now nya kini si Lazaro may higala mao kini katong gibanhaw sa atong Ginoong Jesucristo no. Gibanhaw ni siya o gani usa ka to sa mga dako kay milagro nga nahimo sa ato nga Ginoong Jesucristo sa iyahang pagpuyo din sa kalibutan. Ganyan no. So karong adlaw may higala atong gisaulugan sa iyang kapistahan, sa ilang kapistahan si Santa Marta, si Santa Maria o si San Lazaro. Abino arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Nagmalampuson maghigala ang Episcopal ordination sa ato ang Bishop-elect Glenn Corsiga no, ang bag-o nga napili nga obispo sa Diocese of Ipil. Gani adunay gibana-bana 35 no kabanga kaobispuhan nga mibisita o miapil sa institusyon sa ordinasyon isip sa kaobispo ni Bishop Glenn Corsiga. Tinambungan usab sa libuan ka mga tawo nga nagagikan sa nagkalain-laing lugar sa nasud no. Kalakip na niini ang mga kaigsuonan natong mga kaparian ug mga laiko didto gikan sa Diocese of Ipil. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV urges full respect for humanitarian law in Gaza. No, nanawagan karon ang atong talahurong Santo Papa nga takuron gyud no ang tawhanong balaod dinto sa Gaza. May hinumduman nga baguhay pa lang usa ka katolikong simbahan dito ang medyo giatake no, giatake sa mga grupo sa militar sa Israelita tungod sa ilang pagtuo nga adunay mga miyembro sa Hamas nga nagtago usab dito. Muna nga nanawagan karon usab ang atong talahurong Santo Papa nga unta tahuron gyud ang humanitarian law sa nasangpit nga lugar. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon niining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa ato ang catechism no, proper catechism. Abi no dunay mga pangutana diri mga higala no. Padre, doon namin silingan, naman din na imong silingan, pakihimantayon po dahil mo ha. Wala sila simba-simba, pero katoliko sila. Mutuo raman kuno gikapon o Ginoo, pero wala lagi simba-simba kay mga negosyante ba yan? No, ingon ni Ana. So, unsa may amo nga buhaton, aron nga rimba na ni mga tawa. Maayo po kano kay concerned ka sa imong silingan.
Well, anyway, kini manggong pagdani og tao aron mo simba, dili man ko na ingon nga pinaagi ra pod sa tao. Pinaagi gyud na sa Ginoo. So na nga first of all, no, kay ang mutawag mo na ginaingon nga mray niingon si Kristo nga dili ako mo imipili kaninyo kung dili kamo mo imipili kanako kung dili kamo ako mo inipili kaninyo. So muna nga the first thing that you will do is to pray gyud nga tawgon sa Ginoo kini mga tawhana, no? Kay kung tawgon na gani na dako kayong puruhan nga ang kana mga tawhana madani gyud na sa pagtuo. Ang Ginoo ray mahibaluan. Nga ikaduha, kini kabahin sa pagdani kanila, siguro pinaagi sa imong mga maayong buhat. No, aron pud ba nga makuan sila dili tungod sa imong mga pag-agni, kung dili tungod sa imong mga maayong panigingnan. Ingon niya na, no? Unya, siguro magkuan pud ka kanang magdebosyon pud siguro ka ni San Antonio de Padua. Kini si San Antonio mahigala, kuan ni siya the patron saint of the lost. Unya makaingon malagi ta nga kanang mga walay simba-simba murag ingon-ingon pud ni ana ba mga na lost pud ginakmay pa. So na no nga ato gyud nga ampo ang ato usab nga mga kaigsuonan nga imong mga higala nga walay simba-simba pero mutuo ra gihapon Ginoo, no na no. Of course mahal nga birhen, no, yampo ginato kay first and foremost lagi niingon mo si Kristo nga dili kamo mo mipili kanako kung dili ako mo mipili kaninyo. Muna nga kutob sa mahimo magampo kita nga unta tawgon sa Ginoo kini mga tawhana. Kay kung tawgon gani ni di gini kabaliban, no, tawgon gini niya, no. Bino padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Ari kita sa laing pangutana. Pangutana sa usa ka awit, Padre. Kini mga among silingan wala man ni mga kasal. Unsaon ba namo ani Padre nga magpakasal ni sila? No, bilib ko nimo da kumpleto ka sa detalye sa imong mga silingan. I don't know kung kumpleto ba po ka detalye sa imong kinabuhi. Diba, wag nagsige ra ka og pananaw sa ilahang mga problema niya ikaw wala ka katanaw. So first and foremost is huna-huna sa ang imong kaugalingon pud kun unsa imong kakulangan, ha. No, nya dula tayo kasabi ha kay natural man gid sa atong silingan nga magpakabana pud ta pero matud palagi sa dili pa ka mutanaw sa puling sa imong silingan una pagkuha ang puling diha sa imong mata aron makita nimo ang mga puling sa uban, ha, klaro ba? Abino kini kabahig kasal mo gihapon ni pareho sa gihapon ni sa akong gisulti kay atong walay simba sakramento gihapon ni nako kini kong mga sakramento kuan siya kanang og sa ato kana purely invitation lagi ni siya wala gyud sakramento gipamugos, no, kana tumunya ka bantay ka na dili kana pakasal ka dili purely invitation lagi ni siya nga kung mosanong ang tao maayo kayo ug madili kinahanglan ato gyud nga iampo. Ingon ni ana, no? So kabahin sa imong kuan nga walay kasal, kuan siguro usa sa mga butang nga maayong buhaton ni ana is ampo ra gyud wala kita laing mahimo ana gawas kung suod ka kana nimo kay ug imo pa nang apikihon basin pud hinuog mo arangkada hinuon makig-away pa hinuon nya na nimo, no. Kami diri sa ayungon nga mo ang pagdani kanila dili pinaagi sa pagpugos kung dili sa pagkuan ra gyud kining gitawag natong pagdapit, no, libre ang kasal, libre ang Buddha, libre kanang libre namong Buddha naman gyud mo sponsor, no, libre pod ang munisipyo tungod kay do na pa mo sponsor, no, ganita tadaag mga putli o kasing-kasing nga mo sponsor sa balayan sa gobyerno mo na nga libre tanan pero na sponsor, no. Klaro, no. Okay, last na topic kay baguhay pa mi kuan, baguhay pa mi nga nag-ordina, no, nitambong sa pag-ordina ni Bishop Glenn, no. Medyo kapoy-kapoy pa medyo tay kay gabi sayo pa ko kay nangadlawon mahigala kay ang akong sakyanan diri man ako gisulod sa Cathedral compound. Pero gani ang kadlawon mga alas 3 pa, alas 4 nagbatan ako kay akong balhin dito sa plaza nga ako ang serbisyo. Karon taon-taon manguli na pod mi din ha. Ako manguli na ko sa ayungon ug ang atong ako mga kaigsuonan manguli na pod sa tagsa namo nya ni bid ra gid mi goodbye ni Bishop Glenn ka dili ko kakuyog mo higala dito sa ipil kay Huwebes magud ng August 14 unya matod pa sa plano August 14 i-install yung pagka August 14 sa gabi mo larga na mig barko murag para na ako apikihan ko kayo ana
daw niya pagka-Birnes dali-dali dayong pauli murag apikihan gyud ko. Ako ang klases pagkatao higala nga dili gusto apiki ana daw. Abino din nila ko nakita ko to ba Bishop Glenn Corsiga akong higala. Good luck Bishop og nagkinaot ko nga magbalampuson usab ang imuhang misyon dito sa Diocese of Ipil ug nga ang imuhang kakugi nagipakita nimo sa mga assignments nga imuhang nahuptan mas mulabaw pa dito sa Diocese of Ipil. Daghang salamat o God bless you, Bishop Glenn Corsiga.